May adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis sa rangalan sa atong talahoron nga Arsobispo Archbishop Martin Sarmiento Humuad, DD, ug uban sa mga kahugpungan sa mga kaparian sa tibok lokal nga simbahan sa Osamis, kini inyong amigo higala, Father Mark Julius Casaba Samonte. Magahatod og pamalandong ninyo karong adlaw karon nga Martes, sulod sa ikaupat nga Domingo sa Kwaresma, Marso 17, 2026. Ang ebanghelyo natong pagabasahon o pagpamalandungan karon atong magakutluon sa ebanghelyo sumala ni San Juan. Human niini dihay pangilin sa mga Hudiyo ug miadto si Jesus sa Jerusalem. Didto sa Jerusalem, duol sa gangaan sa ginganlag gangaan sa mga karnero, may linaw nga gitawag nga Bitsata sa Hebreo. Kining maong linaw maoy 5 ka pultahan nga gitapukan diin may daghang mga masakiton nga naghigda, mga buta, mga bakol o mga paralitiko. O didto'y tao nga nagsakit sulod sa 8 ka tuig. Nakita siya ni Jesus nga naghigda didto. Nasayra ni Jesus nga siya nagmasakiton sa maong gidugayon. Busa gipangutanan niya ang tao, gusto ka bang mamaayo? Ang masakiton mitubag, Sir, wala yung makasakwat ka nako ngadto sa linaw kung ang tubig makutaw na. Ug samtang magdimbasok ako sa pagkanto sa linaw, aduna nay laing mga makauna kanako didto. Si Jesus mingon kaniya, tindog dad-ang imong gihigdaan ug lakaw. Ug diha naayo siya ug gidala niya ang iyang gihigdaan ug milakaw. Nitabo kini sa adlaw ipapahulay, busa giingnan sa mga Hudiyo ang tao nga naayo, adlaw ipapahulay karon og supak sa tong balaod ang pagpadala sa imong gihigdaan. Siya mitubag, giingnan ako sa tao nga nag-ayo kanako, dad-a ang imong gihigdaan og lakaw, og sila nangutana, kinsay nagsugo kanimo sa pagdala sa imong gihigdaan ug sa paglakaw? Apan ang tao nga naayo wala makaila kung kinsa siya, kay mipahawa man si Jesus sanglit diha may pundok sa mga tao niadtong dapita. Human kini nahitabo, gikahibalag ni Jesus ang tao dito sa templo ug miingon si Jesus kaniya, tanawa, naayo ka. Ayaw na pagpakasala aron dili ka mahiagom sa labi pang mangilad nga hitabo. O gunya milakaw ang tao og misugilon sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo nga si Jesus diay maoy nag-ayo kaniya. Tungod niini misugod ang mga Hudiyo paglutos kang Jesus kay giayo man niya ang tao sa adlaw igpapahulay. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw Kristo. Mga igsuon ko na ni Kristo, tugutin niyo ako sa paghatag sa kuang pagtimbaya o kasub-anan sa kamatayon sa ato ang usa sa mga inahan sa atong mga pari dinhi sa Immaculate Conception Cathedral, ang atong parish rector na si Father Danny Sereno. Personal na kong ipaabot, Father Danny Sereno, ang akong heartfelt condolences diha kanimo nga karon ato ang pagsudungon nga ang Santos nga misa nga ihalad nato para sa imong inahan, inubanan sa ato ang mahal na Arsobispo ug mga kaparian sa Archdiocese sa Osamis dinha sa may St. Mateo Parish Aluran sa may alas 9 sa buntag. So mga igsuon, mga parokyano diri sa katedral, kung ano na mo'y oras ug panahon, atong ubanan si Father Danny Sereno, ato ang parish rector diri sa Immaculate Conception Cathedral sa iyang kasubanan nga ihatod nato si Nanay Anastasia, no, sa iyang kapahulay nga dayon o ato siyang iampo o ato siyang halalan sa Santos nga misa unya sa may alas 9 sa buntag dito sa St. Mateo Parish Aluran. Kung akong paghatag og pagtimbaya usab sa tanan nato mga naminaw karon, asa man kamo gibutang sa Ginoo sa inyong mga panimalay diha sa kadalanan, kung asa mo padulong ug sa ato ang mga higala diya sa Mercury Drug, sa Mars MC, sa mga eskwelahan o sa mga avid viewers nato diya sa mga social media, no? Daghan salamat sa inyong kanunay nga paghatag o pag-comment. Si Ate Joy Ponce, si Tita Barrera and family, sila Ate Lai, sila
tanan na mga naminaw karon nga kanunay nag-comment diha sa ato ang social media account. Daghang salamat kaninyo nga nabot pasabot kanunay kamo naghatag og suporta. Mga igsoon, ang atong ebanghelyo karon, kung nakabantay mo katong ebanghelyo pod nitong miaging Domingo about sa pag-alin ni Jesus sa buta ug karon kanina pong mga usa sa mga kanibitang dugay na nga nagsakit, no, nga gihambing na niya, naniwa siya nga maayo sa pagtugsaw niya siyang kaugalingon dito sa linaw nga gitawag og Bitsata, no, dito sa linaw sa Bitsata. Ano bitong unsay mga namatikdan nato mga igsoon, tung miaging Domingo gibuhat ni Jesus ang pag-ayo sa buta sa adlaw ipapahulay. Karon na po adlaw Martes, ato ana po namatikdan nga ang kaning mga buta, bakol o kaning mga paralitiko, kaning tawo nga nagsakit sulod sa 3 ag 8 katuig nga nakita ni Jesus nga nakigda dito nga ano bitong giayo iyan na pong gimanduan sa pag adto dadto sa tubig sa linaw sa adlaw ipapahulay na pod. So makaingon ta ba nga ano gud pod nga tuyoon man yun ni Jesus, no, nga ang paghimo og mga milagro sa adlaw ipapahulay dili ba gyud pwede nga buhaton nga ni ang mga milagro sa insaktong adlaw nga dili adlaw ipapahulay ngano consistent ba kayo siya sa paghimo og milagro sa adlaw ipapahulay? Siguro mga igsoon kini ako usa sa mga nakita nga rason kay ang adlaw ipapahulay wala ang mga tao nagpuyo sa gawas. So, a time for rest. So, a time for rest, siguro makaingon ta nga dili daghang tawo. So, dili siya ingon nga inana ka crowded daghang, so dili gusto wala bitaw dili bitaw gusto si Jesus nga ipasikat niya ba ang iyahang mga extraordinary na mga gibuhat sa mga gusto niya tagaan og milagro. Diba? Usok-wahi naman siya sa standard sa kalibutan. Kung buhat kita og mga eksena, bubuhat kita og mga extraordinary na mga butang, gusto ginato nga daghan ang makakita, daghan ang makasaksi. Kaya kung daghan ang makakita, kung daghan ang makasaksi, istoryahan ta, musikat ta, o we become the talk of the town. Ubahin mo tang famous, instant famous. So mo ni ang kasagaran ni tabo karon sa tong kalibutan. Kaya nagitawag na tong instant fame. No, kana bitong bubuhat lang og mga eksena aron lang gyud mapansin sa kadaghanan, bubuhat lang gyud og mga pamaagi aron lang gyud nga matagaag pagtagad sa kadaghanan, which is quite opposite sa standard ni Jesus. Kang Jesus, if possible, katong yang gibuhatan ra og kanang milagro, mao ra toy may kabalo og ang Ginoo ra, iyang langit tong amahan. So in doing good, siguro makaingon ta nga dili gyud angay nato ikapasigarbo, no, dili gyud nato angay ipasikat kay ang merito sa pagbuhat niini mo walay lami kay tungod imuha na magikuha ang compliments and appreciation and reward dili pa lang kasayuta. Dapat in doing good and acts of kindness and charity, it should be done silently, discreetly. Walay daghang nakahibalo, walay daghang mga nasayod, ug dapat dili nato siya ipasigarbo sa kadaghanan kay tungod ang langit ng amahan nakabaluman sa tong mga gibuhat diya sa tago. Pero tungod lagi kay dili man ang Ginoo gusto nato nga pasidunggan, ang gusto nato pasidunggan ang ato ang pagkatao, mao na nga gusto ta nga musikat, gusto ta nga bubuhat og mga maayong butang nga daghang nakakita og daghang mga makasaksi. Pero usa na sa kuang mga analysis mga igsoon ha nga gibuhat ni Jesus ang mga milagro kung inakamatikod mo sa adlaw ipapahulay kay tungod lagi ang mga tao wala niya sa kawas, dili na sila mga tagsa-tagsa ka mga panimalay o dili siya mapansin dayon o dili dayon siya dugukon kung naa siya mga gibuhat na extraordinary. Pero despite of that, ang walay asuman nga makumkum matud pa na mukalat dayon ang balita sa iyahang mga gipangbuhat nga nag-ayo siya sa mga buta, nag-ayo siya sa
nagpagawa siya sa mga nayawaan o labi sa tanan nga nag-ayo siya sa kamasakiton nga nag-adtos na sa kakatluag 8 ka tuig. Ikang duhang punto mga igsoon na si Jesus nakita niya ang masakiton nga walay nag-agak kaniya. Sa to pa, ang katumagong sistema nila ani kaning linaw nga tubig kung basta madisturbo siya o mulihok siya, that's the moment nga indicator nga kailangan na sila moadto dadto kay para maayo na sila. Pero you know what? Wala nagihulat ni Jesus nga kailangan pa nga makutaw pa ang tubig para makaingon siya nga mao ni hudyat nga moadto na para maangko na nimo ang kaaliman. Unsa may but pasabutan ni mga igsoon? Gipakita lang gyud ni Jesus kanato that he is in control of everything. He is siya gyud ang king, siya gyud ang master nga kung sa isulti niya mahitabo gyud. Dili na dali angay pahulaton sa tawo na nigbasog nga maayo nga makutaw ang tubig para unya siya moadto. Sa dihang gimanduan siya ni Jesus nga adto o dalaay mo hang gihigdaan. Kana bitaw makaingon ta ba nga kitang mga tao hilig kita muha mangayo og mga signs and symbol ni Jesus. Lord kanina ba gyud? Lord mao na ba gyud ni? Kita gipanumduman. Salig lang yun sa Ginoo. Kung ang Ginoo na maguwi mo providential na bitaw sa Ginoo, bisan pa og dili panahon, dili pa kana matawag nato nga timely, pero everything is in proper time kung ang Ginoo na moingon. Sa may but pasabot ako maigsuon. Kanang dili gyud ta makaingon nga na-agree perfect na oras para aning tanan na ma-predict yun nato, no? Dili. Para sa Ginoo, anytime, any moment, kung gusto ho niya, mahitabo ang gusto niyang mahitabo. Mauna nga, sa kinabuhi natong mga tao, dili yun nato ipahaom ang oras nato sa ato ang kagulingong standard. Kaya ang kanang word na kairos, it is total dependent on God's perfect time. Nagsalig ta sa iyang oras, nagsalig ta sa iyang facing, nagsalig ta sa iyang gusto. Dili ta dapat mingon nga unya ara kay na ay insaktong panahon og oras ana. No. Kung moingon gani ang Ginoo nga karon na. Moingon gani ang Ginoo nga mao ni ang buhata na. But pasabot, we should learn to listen and obey kung unsa ang gisulti sa Ginoo. Kay ngano man, what if misulti si Jesus ngadto sa masakiton nga sige adto na sa linaw nga tubig. Dami ko siya unya ra Lord, kinsa man ka para mumando na ako. Di ba? Wala ba siya nakaila kung kinsa ning tawhana. Ang iyang pag-ailhan, igo lang yun siya mingsunod ni Kristo sa iyang gisulti. Kaya ginanimbasog siya nga maayo. Wala ba siya kabalo nga Ginoo din ang nagmando niya. Pero ngano man nga mintuman man siya, tungod lagi kay helpless naman siya, wala naman sa choice kundi kung unsa man ang insulti kaniya mo mi-encourage kaniya nga moadto dadto bisag dili pa punta panahon kay wala pa man nakutaw ang tubig, mintuo siya mga igsoon. Ang siguro na ang nindot nga pamalandong po nato, no, mga let us try to encourage other people na buhaton na ang dapat buhaton. Bisag pag makayon ka nga dili pa man sa mata sa kalibutan, dili pa insaktong oras o panahon. Kung ang Diyos na moingon nga mao na ni, dapat kitang mga tao kabaluta maminaw o mutuman kaniya. So, the total dependence, the total submission of one's will to the will of God, mao din ay makatabang kanato nga kita maluwas, kita maalim sa ato ang mga kagustuhan, sa ato ang mga sakit. So, mga igsuon, sa ato ang pagpadayon nato sa atong kinabuhi siguro, dili sa tanang panahon nga ato i-perfect timing ang tanan. Kung ang Ginoo na gani moingon nato nga pagbag-o na, buhatan eh. Dili ta ingon mag second thought og dili ta magdapat magdagan pang
dagang mga pangutana. Wala pa siya dagang pangutana. Igo na siya nga, wala pa siya pangutana. Kinsa di ka, ano imo kong ginan, ana? Kinsa, unsa man imong otoridad? Wala. Ang tao, igo lang yun siya magsunod kung unsa gisulti ni Jesus, nga adto na siya dadto, bisan pa og paminaw niya, maayo ba siya o dili. Mga igsoon, mao kini ang nindot kay nga pahimano kanato, no? Nga ang oras sa kaaliman dili day oras sa tao kundi nag-agad gyud sa oras sa Dios. Ang oras sa pagbag-o dili gyud ang tao mo magbuot kung kano sa ta magbag-o. Kung ang Dios moingon nato magbag-o ta, magbag-o na gyud ta. Mao pod kini ang nindot nga mensahe sa Kwaresma, na kung ang Ginoo na ay mga pahimangno ug naa siya mga gustong ipabuhat kanato, dili na to unya-unyaon, dili na to i-delay, kung dili na to ingon nga murag na magpakabungol ta, kung dili ko ang Ginoo gani mo ingon nga karon na ug moingon gani ang Dios nga buhata na, ug kay mao na ang gusto sa Ginoo nga kabalo ta maminaw ug mosunod kaniya. Ug sa ikatulong punto mga igsoon, mao lagi nga dako kayong issue sa mga Pariseyo o sa mga tao dadto nga dili pwedeng mo trabaho o mobuhat og mga anything during the day of Sabbath. Buot pasabot ang bagong balaod si Kristo. He is the fulfillment of the law. Mao na nga dili ta angay nga malimot nga kung si Jesus ang katumanan sa mga balaod, kita pong mga sumusunod ni Kristo kabalo ta kung kanus-an nato nga kanabitang mo break ta og mga nasabutan aron lamang sa pagluwas sa kinabuhi sa usa ka tawo. Nasayod ako nga mas importante ang kinabuhi sa tao kaysa balaod. Pero mao lagi na kay kaning ang balaod mao ni maghatag ba nato og kanang kaangayan, hustisya ug order, pero gipahinumduman ni Jesus kung ang kinabuhi man gani mo ay paghisgutan, dapat mo patigbabaw gyud ang kinabuhi kaysa balaod. What is my point, brothers and sisters in Christ? Yes, natay mga precepts, natay mga laws and ordinances that we need to follow in order to have this orderly and kanang hanay nga kinabuhi. Pero hinaot pa unta sa atong pagsunod ni Kristo nga kung naamang ganito yung mga balaod nga angay sundon ato diya pong pagtagad mas labing mahinungdanon ang kinabuhi sa tao, labi na kung siya nangailangan sa atong tabang. Usa sa akong mga kasinatiano na kanibitang isip pare, bago lang din ako na sinati kagabi balaod man yun na kanang after sa imuhang mga schedule, you need to take the rest, kailangan ka mo pahulay. So, dili mo na siya ingon nga written nga balaod, pero kanabit taong, ano ba, deserve po doon tani mo nga mo pahulay. Pero mao lagi na nga bisan pag adlong Domingo, bisan pa og ganang gikapoy na ka, bisan pa og na kanang kailangan nimo nga sundon nga unsa ang nasabutan ninyo sa isip pare nga dapat kung mahimo the kanang bitawng dili na kayo mo kumpiyansa labi na sa gabiing dako nga moadto sa mga request kay wa ta kabalo sa panahon karon, pero kanang bitaw naa mga nasabutan na bitaw gilunta nga, pero kung sa mga panahon nga naagay mangailangan nato bisan pa og kanang mingon tag natay self-preservation to na dili mo kumpiyansa adto, pero nana kanang bitaw sa bingit ng kamatayan, sa in dire need yung gayo sa pamilya, mao na nga ma-break na to usahay ang mga balaod o ang mga nasabutan sa in terms of administering the sacraments. Why I'm sharing this one to you, my dear brothers and sisters in Christ? Sa ato ang in any group, in any organization or any ng mga kumpanya na atay gisunod ng mga laws and precepts. Pero hopefully ana bitong kabaluta mo Ben, kabaluta nga karon sa apo nato i-layway ang maong mga nasabutan kung ang kinabuhi na sa tao mo ay gihisgutan. So inana lang siguro nga kung pahimangno katong tanan mga igsoon nga bisan pa man sa ato ang mga ka-istrikto sa pagtuman sa mga balaod, kabalo pud ta nga mo bali niini o mo ben niini sa mga panahon na naay mas labing nangailangan na nakita nato nga mas importante. So, maulan na mga igsoon. So,
Din lang kukutob, ayaw ka mong kalimot na ang pulong sa Dios angay gayon nga pamation, pamalandungan o paningkamutan nga mapuy-an. Ulahan ang tao nga naningkamot magpuyo sa pulong ni Jesus. Sama siya sa kahoy nga gitanom daplin sa sapa, kansang ang dahon dili gayon malaya. Og timpo sa timbunga, buhatag siyang maayong mga bunga. Hinaot pa unta na kining tanan natong nadungog og gipamalandungan, mo'y makatabang kanato sa pagkinabuhi nga balaan, og mo'y magdala kanato sa tong gitinguha og padulngan, ang gingharian sa langit na gipangandoy sa matag bilonyagan. Igsuon, ugma na usab uban sa pangama sa tong mahal nga birhen nga giatong gitawag dinhi sa misa-misnon nga birhen sa kuta, ang Dios magapanalangin unta kanato sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat ug God bless kanatong tanan.